Company sa Pilipinas. Iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Sagad mahitabo ang pagpanghupong sa mga batiis, sa ankle ug sa atuang tiil. Apan, pwede usab nga makasinati og pagpanghupong sa tanang mga parte sa kalawasan. Ilabi na kung adunay sakit sa kasing-kasing o pulmonya. Pwedeng maipon ang fluids sa mga baga ang itawag kini og pulmonary edema. Pwede usab nga mamahimo nga pinakalit lamang ang pagpanghupong. Base kini sa hinungdan. Apan sa pipila ka mga higayon, nahimo usab kining long term ang pagpanghupong tungod sa mga sakit nga hatod niini. Usa sa mga timailhan o mga sintomas sa pagpanghupong o edema mao ang pagpanghubag o pagka-puffy sa tissue sa ilam sa panit nga apektado niini. Apil usab sa bation sa mga gihupong mao ang bugat nga pamati sa apektadong parte. Ilabi na katong mahitabo ang pagpanghupong sa mga batiis o tiil. Manakit ang apektadong parte ug mamula ang panit sa apektadong parte usab sa naigo niining maong pagpanghupong. Manggahi ang mga kaunuran ug muubos ang produksyon sa ihi. Hinumdumi nga dili tanan nga mga gikaingon nga mga sintomas masinati ug dungan-dungan sa usa ka pasyente. Magdepende kini sa kung unsa ang hinungdan ug kung unsa nga parte sa lawas ang dunay pagpanghupong. Ug unsa ang mga hinungdan niining pagpanghupong o ang gitawag nga edema. Aduna mga bad lifestyle habit nga pwedeng maghatod usab niining maong kondisyon. Sama na lamang sa pagkaon ng mga maparat o mga kulang sa ehersisyo nga mga tao. Aduna sa gitawag nga dependent edema. Gumikan kini sa gravity ug sa kung unsa ang pagdagayday sa dugo paingon ngadto sa mga batiis, sa ankle ug lakip na sa atuang tiil. Kini mahitabo kung makalingkod o makatindog og dugay-dugay nga oras sa usa lamang ka posisyon. Sa mga kababayenhan, pwede usab nga maghatud kini og pagpanghupong kung buntis. Kini tungod kay mudaghan ang mga fluids sa lawas sa usa ka babaye aron nga mahatagan og tamang nutrisyon ang iyahang lawas dungan usab sa iyahang gisabak. Ug ang mga nagkalain-laing klase sa pagpanghupong base kini sa mga hinungdan ug kung unsang parte sa lawas nga mahitabo. Pipila niini mao ang gitawag nga cerebral edema o pagpanghupong diha sa utok. Macular edema, pagpanghupong sa macula, ang parte sa mata nga naghatag kini sa mga tawo og mga klaro ug detalyadong pananaw. Periorbital edema o ang pagpanghupong sa palibot sa mga mata. Pulmonary edema, ang pagpanghubag sa mga baga. Ug ang peripheral edema, ang pagpanghupong diha sa mga batiis, sa mga ankle, mga braso, kamot ug sa tuang tiil. Aduna sa mga nagkalain-laing grade o antas ang pagpanghupong. Aron nga masayran usab kung unsa ka grabe ang maong pagpanghubag. Sa karaghanang higayon, mawara gilayon ang pagpanghupong kung mahumana ang kondisyon nga nakaingon niini. Samtang aduna sa mga kaso nga ang pagpanghupong pwedeng moresulta sa komplikasyon kung dili gilayon mahatagan og hinanaling pagtagad. Sama na lamang sa pag-stretch sa panit nga pwedeng maghatod pa kini og pagpangatol, pagpanggahi sa mga apektadong parte, pagpanakit sa
nang hupong nga parte sa lawas, dili maayo nga pagdagayday sa dugo ug ang pagtaas sa risgo nga makasinati og impeksyon sa apektadong parte, makahiagom og peklat o scarring sa mga tissue ug muscle. Mahinungdan usab nga hinumduman ang mga sitwasyon sa pagpanghupong nga gikinahanglan ang emergency medical attention moadtod gilayon sa ospital kung nakasinati ang mga musunod dungan sa pagpanghupong. Human nga makasinati kini og mga samad sa mga nanghubag nga parte sa lawas, pagpanakit ug paglain-lain og kolor sa apektadong parte, pagbaton og problema o kalisdanan sa paglihok, lakip na ang malisdan sa pagginhawa. Apan bisan pa man niini, gikinahanglan gyapon nga magpakonsulta sa doktor kung makasinati og mga pagpanghupong nga di na masayran ang mga hinungdan niini o mo grabe pa ang maong pagpanghupong. Apan aside ba mo nga dunay mga natural nga alternatibo nga pwede makahatag og potensyal nga benepisyo alang niini? Kani atong pagkasayron sa pagbalik sa tuang programa. Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutrasurical, makabuhay, masaganang malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Kalami na lang ba sa kinabuhi ni Linda? Uy, nagsige na lang man ni siya glaag. Nabihan na ka-successful sa kinabuhi. Unsaon na laman ko aniwa pa man ko'y nakabuot? Dili pa ulahi ang tanan para kanimo. Ayaw ikumparay mong kinabuhi sa uban. Labi na og sa social media lang ka nagabase. Importante, muliyo ka sa kinabuhi. Sa gagmay nga lakang nimo kada adlaw, dako na naog agi sa pipila ka bulan. Buhata ang mga butang nga makatabang para kanimo. Ayaw kalimta ang proper diet, exercise, EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule o EXL Coffee Mix 17-in-1. Mao kaniya mga partner nimo aron makabot ang optimum health para ready ka sa mga bagtik na pagsubok nga moabot sa imong kinabuhi. May buhay sa makabuhay! Ug syempre mga dugang pang health tips ang atong pagasayron sa pagbalik sa atuang programa. Mga kamakabuhay, padayon ka mong nagpaminaw dinhi sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skin Care Oil. At higing sa gihapon ang inyong magkauban para sa health tips for the day. Sama sa grabing kondisyon ang pagpanghupong, mamahimo sab kining mahatagan og solusyon pinaagi sa tabang sa home remedies. Ugusan na dinhi ang cold compress aron nga mablikayan usab ug maibanan ang pagpanghubag nga hatod kini sa pagpanghupong. Mamahimong sulayan usab ang pag-inom og green tea nga makahatag kini og daghang benepisyo sa atoang lawas. Ugusan na dinhi ang pag-metabolize sa excess fluid sa atoang lawas. Sulay usab ang oregano tea nga adunay diuretic properties nga mamahimong magtanggal sa pipila ka mga excess nga sodium ug fluid sa tuang lawas ug mamahimong makaayo pa sa pagpanghupong. Aduna sa mga pagkaon nga pwede ug maayo alang sa mga adunay mga hupong. Ang mga pagkaon mao kini nga mga gulay, prutas o mga pagkaon nga abunda sa magnesium. O karon usab nga makabaton og mas himsog nga panlawas kalayo sa mga sakit-sakit, mas labing maayo nga motumar adlaw-adlaw og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement tungod kay aduna kini mga klase-klaseng halamang gamot ug mga bitamina nga maghatag og kaayuhan sa atoang panlawas. Og labi na usab nga makatabang paghatag og makapalayo sa mga sakit-sakit tungod kay kini usa ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune booster o detoxifier. Giila kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer o natural pain reliever. Ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ug kana ang naglangkob sa ato ang programa ning adlaw hatod kani
kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Doon na mo'y mga pangutana bahin sa mga produkto sa EXL Makabuhay. Pwedeng tawagan ang hotline 0917-728-1434. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini ang inyong nakauban at higing mo yun kaninyo daghang salamat. Ug hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw, og ampingi ang panlawas. Excel in Health, Excel in Life sa EXL. Lamang ka. Halina't magmakabuhay. Our town, our radio, radyo natin. Hi, ako si Flora Midbayer.